Nagkagang. Ano deh, tagsa deh. Sako kay siya kay. Ay dia. Ugarabo deh. Hilaw man ang uban. Pwede po garab na siya pero Nung gikuha man ninyo, man hinog tanan. ang wato ng hilaw nga mo. Matagak na po din kan. Oh, nga Lintis. garab ako ni, hagbay ra ko ng babay. Sayang po ng hilaw. Ato raning Lunes na human. Oo, oy. Siya ito, adlaw garap. Sayang man. Garap pa ni, hagbay ng babay ni. Wala mong nang hagdaw ni. Oo, hagdaw gyud. Problema man gud kay apilo na siya po. Natsada no na kay gio kay largo na wa na yaso. Ay limpyo kaya mong agi to adito na agio kay to limpyo kaya. Dinorado. Dapat ada hinog ito. Ang kong ba? Kayog. So, may gamit guys. Ne. Ano may tawag ni? Kayog. Sa Bisaya, mo ni kayog. Yung sa mga bulanon. Kayog, gapon. Bulanon, mga tino, Cebu. Bulanon. But, Jaja aho-aho ni. kayog, din yung tawag din. Lami kayong dinurado. Dagan pa man ang hilaw ma. Dagan pa hilaw. Di na ni dinurado sa kamadan kaya na may tubig. Ano, hindi magiging paras basak nga daghang kay tubig. Mali basak nga uga-ugahan. Malami kay guwan ng dinurado. Dami dito tubig. Doon napil si inian eh. Ay basi di kuan po to siya. Kuan na yun tabangi. Ito na yan, yung best friend. Ang best friend nga ay tabangi na kay. Saan na na ay, naon ito eh. Kutloon ito eh. Utloon mo na. Tinagsa dahil dugay kayo, matag dugay kayo. Away kayo human. So yan na, ano dayo. Yan na. Sako si John John nga pag abot niya Drake. Kang may ingi kuha. Gitaan niya papa. Soko Mo itong niuli. Sako ya papa. Na may baligyan niya sa kwan. Tindahan. Oh. Kayog. Wa man tay ikapay tay. Ito yung sa Tagalog ya. Ano? Atay DIY kayog. Lampas nga buak. Ay guba. Ay kanaw kayog manggida na oh. Kayog di siya. Kasi buhat na. Daan man eh, pinalit pa ni. Ay mo gini baligya. Yan Oh. na informa. Sa iya pa ning papa sa una. Ang pwede na ibaligya parinda kay nanay kuan. Oo, pwede ni. Tiguang panas kuan. Namatay ata giya ni. Mga kabilin. Pabilin siyang lolo kay papa. Kayog. O siya gibilin siya papa, kayog ra. Kayog ra gibilin siya Kayog papa. ang bilin. Ah. Do, imuha ni kayog do. Dawat na po diya. Yahan na kayog. Kayog. Inangga man siya papa. Tingnan po. Ano siya? Uy, habol. Bulan. Kailan na eh. Sabok.
Ang siya lang kuha yan. Habol. Oh, mana siya? Ini na kumukuhan. Ito, daghan bunga oh hinog man kay na oh. Video. Dapat. Lalom kita diyan di Mercy ba kay lapawan mga hapit. Ano wala? Wala dinurado yun kay habog kayo. Oo. Tanda kayo. Habog ba kita baya ka? Ay tada tanak. Bung sore. Deh. Dia. Dagan pang dagayo ko. Kapitan nang gipili lang ng hinog kay di man na kung apason pa ng hilaw. Mabot man mga 5 sako. Ano man kay kuan dito duha ka sako man sa tukapin among giniok. Dagan deh. Daghan namang gusto. Ya daghan pag itong lang daghan pa man itong giukunon biya. Kay ang duha ka kinayog namo duha ka sako kinayog kay isa man ka sako malubo. Yung alang nga ano kayo na oh. Di man paresa. Garab nga. Baga kayo dang nadang ako. Tagbot. Kangkang niyo. Oh. Ay sam ni kangkang ni. Yeah. May Ang kangkang kani oh. Kaning hilaw. Ay mo ni kangkang dai. Kanang hilaw. Sus. Mo nay kuan lubang. Ay ito dayo. Ay karagod. Gibaid din na. Kusgo na ni mo tinggo. Kaya na siya kan. Napasan si Aling Mercy. Lalo mo naman dahil katong ko. Lupa, murang ulang lupa diha. So na abono ko lagi. Mugbo sa man bugbo ng may isa. Uban nagbanay ng uban wa. Ako na siya nasaw sa init o sa kanin kuan. Sagbot. Abunuhan naman daghan kay sagbot ng sagbot tagsayo sa buno na. Ko na mga pulo ko rin ka sako ba. Daghan naman gud ang Grabon na rin sunod ani. Yung di po na dungan. doon nagkuha. Sada ni grabon dali kayo. Aluya man pug kag giok. Maning ang pagiok man ato kay daghan kaayong punuan. Gamay ra bugas. Ya sunod ani kanon gyapon. Ako ra gyapon ni kuanon. Kadug kay. Bahala na. Pwede ra man katong kuan pagkat garab. Garab katong kuanon lang di ugon. Di ugog maayo. Dako kay nimong Jacob. Ang imong giniok gamay. Oo. Garab nga katong pook yun. Na. Yung matukan ng tracer ah. Tracer. Wala may tracer. Pilay bahay na eh. Linima. Ako ni pulo ron. Pulo ba? Daghan ay, may daghan pa man pa. Istingan gina mo, duha kasako na mo nga dagko. Isang gig kasako ang nalubo. Limpyo kay mga agi ay. Giniok. Walay sapot. Dali kaya na mag-iok yan eh. Naganda na butong gigiok siya itong. Anak dia. Hilaw pa madre oh. Ako ana man na maghinog ya.
Ay ako anda na dahil. Bantay lang. Ito, daghan ka ito. Ano to? Hinog dito. Pato na kwais. Sige, panguplop sa tagsaray among ikpan. Sila na, sana kasi mana daw kayo. Oo, kamagad. Hagdaw ni, hagdaw. Hagdang humay. Anak dito si anak kay Alma nga. Ano sa apa daw? Ang lagi daw. Sabi sa honra. Hindi kayo ginuhuman kay. Tagsahog ko na yung kuhan. Garabon na yun. Tada. Naingong kag nang huwag munggos. Sao mo na garabon nga. Maganda ng hilaw. Sayang ang hilaw kaon. Mana mahinog. Naman kaya pala uno daw makuha na niya, mahinog na ni. Lain na lang. Panagkuha. Muna kakuha sa dinurado kaya di magdungan o kahinog. Hinog. Di pa rin as basak nga. Gudungan. Hinog. Patigom po na siginig pangutlo. Daghan na panagkuha. Tinita. Ano na nagkuha sa nerte. Nahapon pa na sila. Na daggan pa ni panani sa tulo. Lima. Dali kayo. Itong di nato sa init. Hindi naman daw sa init niya. Kagugun di ay. Yana daw. Takulan. Ito sa mga apel sa ingon man daw nga. Kagugun di ay. Ariyan nga. Trabaho ito mag-ukoy man to. Jadi tagpuntag di makahapon di makakuha. Bahina na siya sa kataro. Ay kuha. Kailangan itom kay gara man daw basag ilaw. Sayang ito. Sayang kay gamay ra daw kay kag nalubo. Hindi siya pag nauna. Agkan ko no kay sanan sila gidapong nya. Isa duha ra ka sakon lobo. Gabi ka ng hilaw. Sayang itong hilawa. Mura mag wani ugma. Adlaw ko sa maya. Ngay ni bantayan ako maya ko adre. Adlaw ko ng maya ko haraharahan nimo.